panday ko sa kong markot guys. Kung narkot na limousito. Ako na siyang ibalis guys. Kay nagkas na ang gamot. Tara guys. Nagkas na ang gamot. Ako na siyang ibalis. Yuta. Okay guys. Ako na siyang tuklon. Grabe tulog siya. Off. Markot day ko ani guys. Hindi sila deliver doon yung mga owner ko. Guys, hindi ako marunong mag-market. Hindi siya kong vlog guys ha. Agul version yung kaya ang Tagalog. Sarap. Lak-alag ini nih parang mo. Muto kayo. Kanang ka, Ma'am Sipil, maminar ko tadi. Ito guys, video. Ato na siyang tangtangan sa bunot guys. Siya guys. Lagyan ng gamot. Pwede na siya itanom. Dali na ay guys. Plastic. Dali siya. Kita mo guys. Hitam. Guys, tangan guys.
guys. Mao ni limonsito guys na akong natanong. Mao ni akong minarpot guys. Tara guys. Lulo. Upat. 5. 5 din ikapunuan guys. Thank you for watching.